nagabi mga kawaray. Agi daw dilaharo mamay mga kawaray. So yan na nagabi mga kawaray. Finally gihap na matutupad ko na gapan ako. Naihan na pangarap para kanda nanay. Dilaharo mamay mga kawaray. So yan na nagabi. Ko pang kuhira nanay. Tret ko usa na sikat na food chains din alang-alang. So ngadto kami yan na Jollibee. Hit alang-alang gidaw. So ini yan na Jollibee na ihanagyap na pangarap. Tikang good ka tikang waray pa nira na makaagom. Gusto ko kasi igkuan hira direct ngadto. So ini iya kasi nag-ipon ako ngan may dagi tikang endorsement ngan may dagyap bumulig para matupad ato na ako na ihana pangarap para ta akon pamilya. May dakdi tinirok mga kawarangan. Durugod tak pagpapasalamat kung hinuman na ito na kumuha mo nagbulig ya pa akong para matupad. Ini kasi yan tuturing ko na ati gihap. So yan nagkuhan usag yapin niya na OFW. Duro-durugod tak pagpapasalamat ni iya. Grabe mga karadiak makapaniwala na makakakadto na kami bugos tak pamilya. Matretret ko hira makakakaw nira. Hit Jollibee mga kawaray. Kung ano may Jollibee kay actually una permila kami na agihini. So adi na nanay. Nagaandam na nanay kanon kay papagtuon ko para diri daradakot akon babaydan kay singpa kinon ko lagya pinig tiniro. Pero mabubusog ira kay kuha ng kugo din mga kawaray. Pumapalin na lahin soft drinks para kay iban-iban nagihap ngadto. So, duro-duro tak pa pasalamat kung hinuman na ito na bumulig akon para matupad ito na ako pangarap. Labi na akong mga endorsement damo nga sala nakatirok kita. So, kaupad ko nga yung takkuya. Dila kami amo mga kware pati takkuya. Gusto ko kasi nirang ma-feel it. Amo na-achieve niya yan na kay actually gihap hira. Maihan na gihap waray pakakakaon hito na Jollibee. Sanglit mga kawaray. Duro-duro tak pagpapasalamatan pa daw niyo na suporta akon kay tungod ayo na treat ko tatag anak ha sugad na sikat na mga food chains. So adi na nagaandam na mga excited kami na yan to na ngayon. Tupod na mo na akong kuya mga kawaray ngan tatay nanay ako kabugtuan tanan kami. Egtret ko hira waray masasalin kayaman lang. So adi na. Oo, abangan niyo, fast forward kita tatong video ato na kita mga kawaray ma-order. So, fast forward kita mga kawaray. Babay anay. Ha? Kami adi na kami mga kawaray nagaandam na kami. Adi na ng mga daradon. Sobra good itakong ka-excited na makita ko tak pamilya na makakakadto na Jollibee. Waray katumbas tak kalipayan niya na matretret ko hira. So damo gud na salamatan bumulig ako. Di man na ako excited kami tanan waray salin idulet salin. So excited na kami tanan. Grabe mga kawaray direct ko gud ni ma-achieve to kun dire tungodan yung mga suporta. So tara na mga kawaray, let's go. So adi na kita mga kawaray fast forward kita naton vlog. So adi na bugas sa nagpamilya. So, sobra nakalipay na nakaupod ko dyan pirangan niya. Diyan dito alang-alang. So, actually, naiya ko na yung napangarap na ikaw po ko yung right nga din. So, tungod dito niyo pa dahil nasuporta ako mga kawaray at sa kagayaan ni akon lang po pa dahil niya ako suporta ako mga vlog. Usagapin na ako na success ko para kung pinakada ako na successful ko akong kinabuhi na matreat ko na akong bukos na pamilya nga na Jollibee. Kaya nagapin na pangarap yung nira na mabukas. Para mga nagulat pa kita mga parit natin order. Nagulat pa kita. So shoutout na natin mga solid supporter natin na Jollibee alang-alang ng mga staff. Salud ako tira mo pa na servisyo manet. Jollibee mga koray. Proud ako ang era. Shoutout gapan mga kuha ng mga nakilala ka din. Hindi ko na mamatag mo sa usa. Damo ko na salamat. So mga kawaray, excited na ako mga kawaray. Ano yung mga kawaray, fast forward na lang kita kay nagulat kita. So, mga kawaray, shout out watching from Naga Palorete from Jennifer.
Shout out sa ating mga solid supporter mga kawaray. Damo na salamat ng padala sa support ng akon at always God bless mga kawaray. Finally mga kawaray mo na ako na pangarap para sa matretirangan ni. Ano naman kawaray, nag-agi-agi lang kami natin pero naglablog ako mga kawaray. Nag-agi-agi lang kami kung ano feeling nga dito na sa to. So damo ko na mga nasalang mga kawaray. So pangawon na kita mga kawaray. Di na kami mga kawaray ha, balay ka uli palagyak namon ngan. Sobra gud anak kalipay na makita ko ira nanay na anira dati pangarap maka Jollibee. Natupad na gihap tungod niyo pa daw na suporta akon. Han, adi nga na namon mga dara. Adi man. Adi mga kawaray namon sobra namon bugto kasi wala mo pod. Ngan may da kami didi duha ka bakit pa na kuan na ano ito na spaghetti han nay kadi anayan ka adi man tak mga ate ngang kuya. So first time ito gyat nira makakadto Jollibee ano na sigila namong kita-kita ano daw ta ada na mag ano daw ito Jollibee ngan Wala man kwarta. wala man kami paralit mga kauren sugad kay guman latam mamaydaman pagkaon priority waray net na mga jara Jollibee. Nay, anong feeling ang Jollibee? Okay na kay no pesa ko. Warek tumungod ang aircon kay kuan kit aircon nalilingaw kit baho. Mahagkot daw. Dili lang kami hanligid. Mo pwede di haligid kay baga waray ha mo bagan magkikinita. So, first time ni Rananay makakada sobra gud ang kalipay na yan oh. Ay sobra pa. Yan na nag-restorya kami anong feeling dito ang Jollibee? Ano tan feeling? Damo pa mga salamat na Sponsor. sponsor. Nganan kuan mga endorsement gaya. Mga salamat. Paano tem sa iyayakan papa? Kay nakasakop ka ng Jollibee. Ano naagi ka lang dida. Ayan na. So, pati-puri na dahil dyan Jollibee. Haligid la. Dida la. Hindi na siya ko. Takayim tatay maurutro ko. Tatay maurotro daw. Kadakong buot. Ano tayo maurotro? Moro tropa. Naghihina na ramtak tatay Jollibee. Bayan logo din di kumaon na buwas. Kailanak magja-Jollibee. Take out para iyaw ma-order. So damo gud na salamat. Han iyo pa daw na support ang mga kawaray. Grabe mga kar sobra nakalipay na na-treat ko na akon bugos sa pamilya kada Jollibee. Damo gud na salamatan akon nintuturin na atin iya. Pagbulig akon para matupad gapad to na akon pangarap na naiya na perme lang kami noon na nakita ang Jollibee. Grabe mga karay. Tapos na kami tungodan iyo supportan pagtapod na akon vlog. Sobra gud ak nakaka-appreciate han mga tao na duro-duron pagkilala na akon vlog. Damo ga salamat mga kawarayan. Always God bless. Bye-bye mga ngaon pa kami. Jolly Spaghetti! So bye-bye mga kawarayan. Always God bless. Bye-bye.